Okay, so mayong buntag, mayong udto o mayong gabi sa tanan. Alright, so kining ato ang paghisgutan ninintak na ang karon igsoon. Sumpay kini siya kadtong atong nahisgutan nga sa diha nga si Jesus Christ imong gidawat ug imong gipasulod sa imong kasing-kasing. Sa miagi atong nahisgutan nga sa dihang imong gidawat si Jesus Christ nahimo kang anak sa Dios. Nakabaton ka og relasyon diha sa Dios, mao na imong gitawag nga bag-o nga relasyon, new relationship with God, nga ang imong relasyon sa Dios og ikaw, ang Dios mao imong amahana og ikaw iyahang hinigugmang anak. Okay? So mo na imong relasyon. Now, dili lang kay nahimo kang anak sa Dios. Usa sa mga butang nga nahitabo sa imong kinabuhi sa dihang imong gidawat si Jesus Christ atong mabasa dinhi karon sa Ephesians chapter 1 verse number 13. Okay? Now, ningon siya dinhi sa King James Version, ningon siya, in whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, ningon na Bible, ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Now, nagisgod siya dinhi nga human ikaw ni salig kang Jesus Christ. Human ikaw mituo. Human nga imong gidawat si Jesus Christ. Imong gidawat ang kamatuoran. Ningon dito yung Bible, after that ye heard the word of truth. Human ka nakadungog sa pulong sa kamatuoran. Now, kinsa man ang kamatuoran? Ang kamatuoran, nag-ingon siya sa John 14:6. Ningon si Jesus Christ, siya ang dalan, kamatuoran, o kinabuhi. Now, ang kamatuoran, makaplagan lamang nato diha kay Jesus Christ. Now, ningon siya diri, human ikaw nakadungog sa pulong sa kamatuoran. Unsa man na? Ang ebanghelyo sa imong kaluwasan. So, naghisgot sa dinhi og mahitungod sa gitawag ebanghelyo or maayong balita sa imong kaluwasan. Unsa man ang gospel? Unsa man ang gospel sa imong kaluwasan? Nga si Jesus Christ namatay sa cross tungod nimo, siya gilubong og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ningon din siya dinhi, human ikaw mituo. Okay, sa dihang imong nadungog ang pulong sa kamatuoran og mituo ka, midawat ka ni Jesus Christ. Ang gingon sa Biblia, you were sealed with that Holy Spirit of promise. Gisilyohan ka. Nagisgot siya dinhi nga ikaw gisilyohan. Kasi pasabot niya na, ang kaluwasan nga imong gidawat sa dihang nadawat nimo si Kristo Jesus nga imong manluwas, nahimo kang anak sa Dios. Ang imong pagkaanak sa Dios adunay silyo. Adunay pagpamatuod nga ikaw gyud tinuod nga anak sa Dios. Dili lang kay istorya lang, kundi na ay silyo. Ang silyo mismo mao ang balaang espiritu sa Dios. Ang balang espiritu sa Dios misulod sa imuhang kalag. Misulod diha kanimo. Agig pamatuod, agig silyo nga ikaw anak sa Dios. Agig pamatuod nga ikaw gipanag-iya na sa Dios. Dili na ka iya ni Satanas. Wala na ka gipanag-iya sa yawa. Ang Dios na maoy tag-iya nimo. Kay nganuman, iyahan na kang gilukat gikan sa kamatayon. Gilukat na ka pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus. Gilukat na ka pinaagi sa kamatayon ni Jesus Christ. Ing-ana ang imuhang kahimtang karon atubangan sa Dios igsoon. Silyado na ka sa balaang espiritu sa Dios.